Inihawad kayo mukha kuto si Oscar Tino. Ham kayo si Roy. Basta kar, kadalo sa piso. Oh, kadalo sa piso, paminawa to. Timan itong gingon natin iba. Kagilat ni mo Oscar Roy. Mo ni alphabet ha. Paminaw, tanaw ta. Direta na direta sa A. Tara oh. A. An. Abay, flip to, si Raulo to. Eskwela pa biya kasunod, paminaw. An. Ah, ana. Boy. Ba. Kap. Ka. D. Ang sama. D. Dolphin. D. E. I. Sir, Saman te. kau na rito kau. Ikaw na. Nagmana kong luto. Ano man ni magluto to tanan? Kau sa kau. Nagtudlo pa mo ko ni Oscar te. Ako na balang Oscar. Tudlo tarong ti ha. Lagi ako lagi balang. Eskwela ko sa kinder sunod to eh. Pagkagawa ng bisini, sir. Sige, tudlo ito paliw te. Sige. Salit na kayo. Mingon na ti iba karan. Kita lang duha, alin ito ginani. Taro magtudlo te, bunali te. Ay, dili si Roy. Ano kung si Oscar, sir? Alin na, ginaw. Asan man mo kar, ha? Asan na mo dapit? Dili na masa E. Dara o. Dara o. Da E. E. Siguro. Ako kang gunalan ron. Te, pakanan lang po si Oscar TV. Dungan na lang may. Basta gigutom na na. Sige, sir. Dika, pauna ko daw. Dili na. Dili. Butang si Oscar te, pakana. Dara ka ro, kauna Tugtog ka. uka dara sige kan. Kana. Kana. Kaon na yung rice. Manok, kaon ka? Gago ka ba? So di siya makaog manok, kanir daw ihang bugas. Pero pauna na yung minigkaon ni Oscar kay kung kinsay maiwit siya manghugas. O sige ka, pag magkaon manok ka. Sige lang, nabi daw stay ba? Pero dili pa na mao kay si Oscar naka night shift. Siya ang purminti kauban ako sa trabaho. Ginapukaw ko niya kada gabi pag mo alas 8. Ingani ka sweet ning manuka sa kuha. Maka-amaze di ba? Ay okay, nagets na nako karon. Masuko di si Oscar lutuon. Ug kapuyon mi mo relax ra pud mi diri sa katre. Ako ra gud siyang hagwa-hagwaon para dili malunli. Pero dili pa na mao kay nagplano mi ni Oscar nga magtukod og negosyo. Okay. Inihawad kayo mukha kuto si Oscar Tino. Ham kayo si Roy. Ha? Basta kar, kadalo sa piso. Oh, kadalo sa piso, paminawa to. Timan itong gingon natin iba. Kuya, tinaga na makagnakuha nga kutog no sa si Oscar nimo. Yasa mo kung bayad, sir? Ay, kantas na ako si Musildo. Sige, sir. Sige na, kantiwasag ko kuto na iba. Kagilat ni mo, Oscar Roy. Wali, Oscar, gukda ko ha, gukda ko. Gukda ko ka! Halika, gukda ko ka! Oh no! Blocked! Oscar! Diba? Si Oscar nakabuhi!